Ang atong Ginoo wala sad siya dawata kaniadtong tao pa siya diri sa kalibutan gi salikway. Pero sige silang pangutana og ikaw bagyod ang manluluwas. Yan ingon si Jesus, ako naman mong gisultihan pero di man gid mo mutuo. Pero dunay nituo niya, small minority nga maoy gitawag niyang mga apostoles. Nakuhaan pa gani gitog usa nganlag Judas kay mibudhi man to niya. Pero para ni Kristo igo na nga naay 12 ka mga tao nga mituo sa iyang kausa sa pagluwas sa kalibutan. Lisod kayo no? 12 ka tao unya luwason ang tibuok kalibutan nya siya wa kaabot og pila man ang terminos usa ka presidente 6 years. Ang iyang termino murag terminos barangay kapitan. 3 ka tuig ra gikan sa iyang pagsugod og sangyaw patay siya. Nitugot ra pod siya nga mamatay siya. Nabalaka ba siya nga kining maong kausa mawagtang? Wa gid siya mabalaka. Mao na nga sa atong unang pagbasa tin-aw kaayo nga ang iyang kausa ming kaylap nya gipanglutos pa gyud kanang gipangpatay gid sila ba nya ning kuan ning kaylap hangtod gyud nga niabot ngadto na gani gawas sa Jerusalem, gawas sa mga Hudiyo, niabot na sa mga pagano og didto sa yuta nga dili na sentro sa ilang evangelization didto sa Antioquia. Didto unang gitawag ang mga sumusunod ni Kristo nga mga Christians. Nya kita ato nang gi-translate sa ato ng pangalan Katoliko. Pasabot mulukop sa tibuok kalibutan. Unsa man tong espiritu nga naa ni Kristo o ang espiritu nga naa sa mga tinun-an nga bisag jutay ra sila ning kuan man ning tubo magmayo niya gipaningkamutan pag yung patay. Dili ra ba ordinaryo ang mga taong naningkamot pagpatay, mga pangulong pari, mga pangulo sa mga Hudiyo, mga emperor, mao'y ning kuan ning patay nila pero imbis mamatay ning daghan og maayo. Ang naa silang kasing-kasing is the Holy Trinity. Ang kanibang kahiusa sa Ginoo, usa ka Dios, 3 ka personas, the Holy Trinity. Matod pa ni Kristo, ang nasod nga magpunay away malusno. Ang pamilya nga mag-unay away malusno. Ang parokya nga mag-unay away malusno. Pero kung magkahiusa, ang sa may hitabo, mulambo. Matod pa niya, ako ang punuan sa paras, kamo akong mga sanga. Magpabilin gani mo nako, mamunga gid mo og daghan. Pero mawa gay mo nako, sabi hitabo, malaya mo og isugnod. Katubitang pagdamag sa bagyong Udit, daghan man kay nangabali nga mga sanga ato, dagkong sanga kanaging ato diya kilid, mga kahoy nangabali ting dagkuag sanga sambag dako pas lawas dako puspos in town nangalaya gito sila. Pero tanawa ang nahibilin bisan pag hapit gipanitan sa hangin hurot gyud tanang dahon. Pero tanawa karon no awa mong tanaw awa di ba nanahon na nanahon ngano man wa man mabuwag sa punuan ana. Dili tingali ko muingon nga sayop ang maong mga kahimtang pero amazing lang ba Pragod anang lalaki, manguyab sa babae, nga ingnos babae, bati ni mong naong, kapobre ni mo, kabugo ni mo, animal ni mo, ana-ana ba? Niya ang laki, di ragyon magtingog, ana-ana ragyon, ana ba? Niya, sige lang yung dot-dot, ana-ano? Oh, adugay, matukhangan ginang bayhana. Mudot. Mudot na eh. Pragod na mga asawa, sige, kulatas ba na, sige, ikaw ba na, ikaw
pistiha ka na kay nasuko lagi. Ang bana di ra gyud magtingog, anap tamparuson, di ra gyud magtingog, magsige ra gyud ingon, I love you. Love you ka diyan. Patyon ti kang buanga ka na ana. Oy, di na dangtag buntag oy, matukhangan gina. Nga naman, tungod kay musod lagi ang espiritu. Di na ni magkinahanglan og Katoliko ba ka, Kristiyano ba ka, Islam ba ka, or unsay imong relihiyon. Kay ang Ginoo man sa tanang katawhan. Kung dad-o nato ang iyang espiritu, the Spirit of the Holy Trinity, oneness of one God with three persons, kana porti ginang nindota. Ma-apply gini sa tanan natong mga sa tanan sa business, tanawan ng business establishment ug kuanay ta diha, away-away ng mga board of directors or mag-away-away ang mga managers, lusno ginang imong business pero magkahiusa o saray kausa mulambo gina. Ug mao na ang misyon nato. Nya kumusta mamoron sa inyong pamilya? Nagkahiusa mo? Doon na ba ko'y nahibaw ang pipila ka mga banag asawa nga nagbuwag og higda kay dili sila pareha og partido, maglalis man sila, buwag la sa kuno, ambot og nagbalik na baron sila ka. Kini usa ni ka indicator nga ang Ginoo nanalangin kanato. Yes, naagya po ni mga negative nga mga hunahuna, pero mulaom ta nga ang atong kahuyang nga tawhanon basta mo higugma lang tas panaghiusa, muhigugma ta sa atong isig ka tao, labi na isig ka Pilipino, masulbad ang tanang problema. Dunay usa ka politisyan nga akong kaila nga ang iyang style pagdaog diya sa eleksyon kadtong mga lugar nga wa siya kadaog mo'y giuna niyag hatag og project. Pagsunod eleksyon, landslide. wa naman siya kontra kay matud pa niya tagaan ko ning akong suodaan, okay naman na, pero kadtong wa nako di nako suod akong unahog tabang, mo suporta na to, mo sa mo kay init dire, pero ana bang style ba ang nidaog mahigugmas mga nangapildi, ang napildi sad higugmaa ang nakadaog. Unsaon man paghigugma ang nakadaog, atong respetuhan, tabangan nato pagtan-aw unsay maayong buhaton para sa atong katilingban. Ang atong buhaton is gitawag din nato siya og active participation. Kana bang kamautang mo check and balance sa ilang performance, pero dili aron dauton sila, kung dili aron atong ipakita unsay posibleng wa nila makit-i para sa kaayuhan. Pero kung sa imong bana o sa imong asawa, o nahigugma ang bana sa asawa, o sa may buhaton, tutukan na niyang naong sa iyang asawa, niya iniday lakaw, mingon siya, day, ayaw usa, siya nga naman, murag wa mag-angay ang badli sa imong kilay. Ana, di man to makita sa asawa, ang bana nga nahigugma makakita ato, pero wa niya ina hibat man ang imong badlis makasuko man na type sa day urang wa man ni mag-angay sa ako itsik pag-check na sa tanawan sa bitaw no man di taas-taas man ni pagkabadli sa pikas imo nang angayon ikaagay sa kan na guwapa na ka kisbe ana day di ba mura sa kugbana no de imagination na ako kamo sa no, pero magsinawayay mo ana lisod kayo. Mananglitan ron imong bana, hubog, porting hubuga, di nahapit ka klarog lakaw, unsa may imong isulti niya, magyaw-yaw ka, mayingon ka, ikaw, patuyang kag inom, yawa ka, ayaw, magmaoy no na, mga buak no na tanan imong kanya, ang imong buhaton, kay magwarawara naman na siya, kay di naman nakatarong og lakaw, imong tabangan, diri-diri, agbay na ko be, kay ako kang tabangan aron makatarong kag lakaw. Mana din na imong bana, believe jud ko ani akong asawa gyud, buutan kaayo. Ay naman imong kwarta sa horot na. Nya, sa may nahitabo sa napay utang dito. Ana, mingon din imong asawa, sige lang, ning kamot lang ko og magpanglaba kay ako nang bayaran. Oh, nindota no. Mana mo?
lingo-lingo na mga yawanon ay. Ug mao ni ang tinuod nga unity or unity, ang teamwork sa tao ug sa Ginoo. Ang teamwork nga nagikan sa kasing-kasing nga mahigugmaon, maalagaron ug kamaong muantos alang sa kaayuhan sa tanan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Tanang mga nasod. Nindot kay no? Kamong tanang mga nasod, dahigan ninyo ang Ginoo. Dahigan ninyo ang Ginoo aron ang tibuok natong nasod sa Pilipinas makamaosang mudaig sa Ginoo, dili mahimong yawanon. Nindot ta.